ka. Sa man sumbagay, social distancing, 1 meter lang. Oh, dira ka, diri ko. Dili na ako masukol. Wala na akong buwang. Asa naman dahil dinahab to. Hindi ko masukol, bay. Dili na. Ano to? Asa naman to eh. Ano na ito? Bago na ito. Oh, bay. Mungkin bapak beri hangin. Ipman ng kahirapan. Bangkay nga na ay abs. Oh, asa man ka? Napuli ka diri lagi. Nadlok ra kung kuan ito ba? O mga bata gud kay naglakaw-lakaw sa diri. Oh. Nang kughal, ha? Nang kughal, ikaw ano na, safety lang naman niya. Kabulo ko magpa-doktor, tara. Dito ta kay murag, isang ubo na lang. Ubo na lang, bungkag na ka. Tara. Tara lakaw. 6.5 hours later. Apa na kayo dugagan yun, nindog ng balibo. Is kiligili yun, nindog na. Muli na lang ko ano, bahala tundo. Wasa, bahala, kasaban sila sila mama, unalag sila, muli na lang ko. Ay, puta. Katudo. Ay. Murag kanina ito, binakle, di ba iba? Murag, lamat man tari. Murag dyan po yung krusa. Dyan pinapag, Ay, na ako'y natandaan ba na yung paan tadlo ni Lolo Persin. Na paghubo da kag short si butan sa ulo. No! God, please, no! Tapos ako maghubo og bayo ibaliktad na ako. Sige, magsugod ta. Sige, magsugod ta. Ikaw, paghubo na. Kuhan ako, baliktad man eh. Tawala. Uy! Undugod ba? Tanaw ko ito sa mga lubot. Naong lubot. Ano ba? Imo man ano? Bahuan eh. Mapunan mo no. Tara. Kuha na ito, basta mawala pa ito. Tara na ha. Tara na. Hinignan ang taglakon. Unsa mong goodness? Unsa mong kakay? Bangkayan nga ka-abs na lagi ka no? Bayin na, gid si mong kon. Oy, naon sa wadyo kagi vitamin si mong mama no? Hindi lang. Diluwa kay makaupaw. Seriously, what the fuck are you doing? Hindi na ko bay. Salamat sa tambal. Wait lang bay. Diri ta pakilid ta. Kita ka tong duha ka buok nga naglakaw Kita ka na duha ka buok naglakaw. Ato ng tripan. Sige bay, wala man tayo natumbag niya. Tumbaho na to na. Ano nato na sila? Tara, wait lang. Nakoy props diri. Wait lang bay. Yan mo lalom Sana bay? ni bay. Padol na bay? Di padul. Uy, nisiga pa. Chargeable din na diya bay? Yung chargeable ni diri. Init sa akong itlog. Gikan. Tara. Namura gid ta. Gid bay na gid bay. Play. Uy, tama na oy. Mana mo siguro? Kumana dai. Pindot mo.
Uy, ay sa TikTok, ampuan pa makana mo. Ampuan pa na mo. Apa na sa ampuan pa kana mo. Atong t-shirt na ko dito. Yan, nawala na lagi itong man kami. Kuya, dako kay tabang net kami. Oh, kami. Atong t-shirt na ko dito. Go. Pandalam, dia. Fearless.